Kisa mo na! Nga nanuktok pa magkang abli naman din na. Nung sindiin man ang buwak ka. Ako bilit. Pinadate nga ako man ang buwak din. Marasa man na. Tanong man na, di man na bulak. Hindi, ganun imo man ang gibit-bit. Ganun imo man ang gibit-bit. Ako banta. Imo naman na pinunit ko din ha. Chubag, asa man nga hong buki. Imo naman giino nga hong tanom ha. Aron makaingon kag Happy Valentine's. Naunsa na nang pangahiwi na. Asa lagi na. Ano naman akong paningkamot nga mo. Moabli kay amig nagdana kang buki. Jawa lang gyapon imo rang gipunita ka, imo ra kong gilad. Ano Imo ra kong gipram. Ako naman tutalo. Dasan na ba dito ang nagkuhan sa mabara? Wala gyud wachukon. Unsay mo na labjan nga to? Dasan na ano? Unsay ana? Pumahal. O jangan wa chukon ka na ako nang hatagan kini. Ada lang. Ano man? Mausikan ko kay. Medyo na lang ate. Ikaw na namang ato. Ikaw. So di ka ka gusto og kanang daghang kang naagian nga mga heart balloon o jawa ka ka naguna-huna. Sus marusip mao ning humbana guys. Di na lang kuno si Jack kay ikaon na lang kuno. Sige matang kaon, kaon sa gabi kaon sa kanang adlaw. Waro ka puli kumaon. Why? Di sa batalig muhila ko karon di jud ka na muhatag og pang Valentine's gift. Basin patalig magbura kog bata nga maglupa sa silak wa ga joy effect. 100. Ay, Ginoo sa ka box nga pizza 100. Sus mao ni ako banag guys. Super cold. Why, gikuha ra ni ang ahong black velvet nga alokisya para iyang ihatag. Hijaro ni abli-abli. Maru ara jud niya si Jaw eh. Very cold on Valentine's Day. Very cold on Valentine's Day. Ha? Pang teenager eh. Unsay brag pang teenager? Magpangkakit og mga Pang teenager lang? Teenager magkubuot, di na magkubuot. Teenager kubuot ay dili ko buot og tiguang. Gusto ko mo teenager pa man kubuot. Agahong feeling is 20 years old. Ginoo ko, my goodness. Nagpagut-but akong banan. Atong kaon. May ba? To Mauna gajud si Ja.